Lagi di semutay. No, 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 no. Tayo hinog. Maya ang siya. Kuat gani. Matay. Lunsyo, hapit ng Valentine's Day niya. Watay kwarta. Oh no. Saan na to tong uyab na to? Watay pang date ato. Ano ni ka kung problema ron berteng? May pagbaligya atong sambag. Muha ta ba? Na kay mo palit ane? Mura mig aslom ganignaw. Aslom ba? Mura magtamis-tamis. No? Aslom gid berteng. Uy. Aslom pero kamay na to dahan nag paninda na to dito. Oo no. Ato libod ba? Pero murag brator ng sambago eh. Siguro nagabo. O kay laing plano draw unsay dako na tong pangortahan? Aw naam ka kay kalabian nito may pagkaton na to pangortaan. Kay mayroon mahal rong kilos kupra. Oh, naa ginununsyo. Pero tag-as ba katong mga lubi ha? Oh no. Ana. Wala hida kong problema ron kinsay mo katkat. Aw ikay katkat berteng kay master kay ka mo katkat. Oh. Maayo. Na, manang malipay sa itong mga uya ba? Hindi totoo yan. Nanak ko ikarigalo ani sa kong uyab. Ito pala bikaw sa mbag kay kaigit-igita. Hang ra ba kini kuntot? Hang kayo. Tay gani. Kaigit-igita. Kaka, kuan na. Prata eh. Labi ka ang sambag, yung kaigit-igita. Hang kuno ganay gotat. So, kita ka na akong kalabihan raw? Kita kayo. Kada nagbarog ba? Mao na itong kuplason. Muram lagi nagway bunga. Ayo pamantaan sa sandolon. Mailhan na to ron. Nakay kwarta ni ron. Ubay ko na kong kalabian berteng na. Oh. Tinawa. Kadaghan na nagbunga. Oh, naa gidi ay. Sakto gini ron. Kakuha gid tag usa ka libo ka kilo ani. Wow. Kwarta. Ana kay pangkuan sa mga uyab berteng. Tay. Pakset in ron. Tay. Kita ka ron jo. Tundulon. Uy, kinuprasa naman lagi ni dire. Matay. Kisa man tayo nagkupra sa ni oy. Na. Ang kwarta ni ron berteng. Wa pa ginay bagol. Basta ang bagol giapin. May gali wa apil ang bunot. Gida na lang tanin lang bunot og kapel para sa unsa ng mga tawhan ngawat sakpan ang ginako lagit. Hawong gira kong buhi gid. Na. Utos unahan basig kuprasan pa to dito. Nah, atay na wala tay pangortahan ani. Tay gini res. Kupras. Matay. Kinuprasan na pura Lunsyo? Oh no. Na, kinuprasan gid berteng. Wa na kita mahimo ani ron. Sundulon. Lunsyo, Ana, tawatan pan. kinuprasan gyud. Naunan kita gyud, wala kita pangwartahan ani ron. Hastang bagol giapil. Oh no. Amin kini usa ka bagol. Matay, usarap kay kabagol di ni kaabot usa ka kilo. Pag tayo magkuha na nito uyab. Masakpa na ginako ang nagkupras anay. Tagbaw gyud. Basic panguha din yung kupras berteng. Taon na itong uyab. Pero di mo din itong lubi unya. Awaram tagsambag ato. Turam to.
kalabihan dito dito. Dinta ko kalabihan dito. Ito raman ang kalabihan na sunahan. Nang huwag kitag sambag. Buyan ang berting. Joke ra ba para sa mga viewers? Pero lang siyo, nakoy may plano para makakwarta ta. Unsa ma berting? Manghuam tang butay. Ana. Kwartahan to dato maestra ang asawa. Ano? Hey, amigom ta to. Ulman ta to nga 5,000. Ah, kana. Tunga ta ha? Tunga ta. Pero ang problema berting unsa to na pagbayan? Untay trabaho. Ang makakwarta mo puta sunod buwan naman na to. Ilisan. Uno. Di pa ta maghago. Igor ta manghuam. Right ka berting. Nga saman. Tuon na to, di ta maglangay dire. Tara tara. Apo na. Uy. Si Butay oh. Ang sarap timing kayo. Kwarta ganit. Butay. Oh, ay sa dire. Oh no! Di ka gikan. Dito ko sa barangay. Ako kuan dito gisusi. Ah. Giniagawa mo. Kanang nakay kuandra, kwarta. Ha? Kaya asa min yung kwarta diha? Kuan lagi, kami tonon kayo ba? Hindi totoo yan. Bola lang yan. Hospital mo din, mama ba? Niya. Ako ba kwarta na? 5,000 lang god. Dito ko kasaan 5,000 kay murag. Gamay na ba dito kwarta dyan? Oh no! Panalang ko di mo, ikaw ragi. Kaluyan ragi kas Ginoo yun. Na hospital daw ni yung mama. Hindi totoo yan. Di pa lang ko naluluyon. Di ko kumuhatag sa inyo kanang nung mga dagway murag ano ni. Noon, Hinood man kanang iba gamiton kanin. gamiton ginunas tinarong noon. So akong kwarta dire murag. Utay ang naalang sa imo hagod. Sagpila lang ba? Katabang lang. Dira 2,000. Wow! 5,000 man to. 5,000 lang, 5,000. Anya kay ingon naman 2,000. Ano na sa kalibo, apel lang na. 5,000 no? Oo, Matang. 3,000 man god. Pwede raman, no? 3,000. Usa may akong kuan ani. Pakit mani yung ganyan yung hutton. Oh no! Di ka maluwang berting. Butay. Tunon ko kay god. Less na sunod si Mana. Grado ka. Aw sunod buwan na lang. Sunod si Mana lang we. Ayos. Kaya ako man gamiton gud kay sunod si Mana. Valentine's Day na. Oo, ganun eh. Nang ako ning ipawam sa karon kay wa pa man. Basta ani ka. Wa pa Valentine's Day pa. Ibalik na nimo ning akong ipawam nimo. Oh, why man, sunod si Mana lagi. Sige ha. Bantay, butay. Salamat jud kay butay. Paano nang iyang kuan ha basta sa mukha ng kwarta dia. Butay. Ako nang bantayan butay kay. Sa ligan kay butay agad. Kaya ato sa kusunahan kay mo kuan pa ko kuan akong hayupan nito. Sige butay. Salamat. Salamat kayo. Salamat pa mo. Mo bayad na ano mo salamat. Oo. Ha? Bye-bye. Alas ako. Matay loncho, kwarta gyud. Butay na ilan sa butay. Magaling kang kupal ka. Kuha man palit sa tag. Kuan? Wala po. Ana, may pa. Unyap Kay giuhaw na pug ko. ko pa man sobra. Sobra pang date na to. Paksi gid eh. Tara. Nanatay kapalit. Aw. Inuman sa nato kadiyo. Tara. Tara. Dali ra loncho. Andang butay. Lingkod sa tadre. Matay luncho, kang kinga eh. Wow! Ana, bag-o gining kubras bangko. Kumpara gina. Nga saman palitan to nito. Palitin ng tanduay. Oh no! Pilat bo. Usa lang. Sila na daw sa Sige. may tao eh. Abuta ko ra. Gali ha, sige mo nang di na kang balik. Ang balik gyapon ko. Ikaw gaya kong pabayar ng naning butay. 1 hour later. Matay, dugayang lunsyo eh. Nailag kinako sa butay ba? Magaling kang kupal ka. Interno man pugkuan eh. So kung mga pangbuhat ko ro. Lagi lang buhi pa bitaw ta. Imna na yung turog kuling kuan tanduay.
Daghang may kwarta kas birthing eh. Daghan yung kwarta. Naman librihan naman ba? Uy! Sabi na ganun siya nga, kadaghan ba ni mo gida? Dito lagi ni tindahan birthing na. Nag-inom po ni sila dito, yan kuyog les kuha ba? Ah, sus nagsulti pa ka, papunan ta to na tong usa ka kahon na usa karton. Papunan na ron. Balik lang niya mo dito kinot. Sige. Dilo. Likod sa mo. Lingkod sa igig. Lingkod sa mga. Ang tag di kurtahan. Wow! Siguro kayo trabaho no? Asos. Dagdag po. Akong asawa nagkikagkuan ba gawas. Karon ni sold na niya, nagpadaan naman siya ko. Sayaya din. Pag gawas siya, tagaan ko kwarta niya mo to. Hindi totoo yan. Sold na siya. Bola lang yan. Sayaya no? Asa mang parisan eh? Pares? Ang narot man na. Hagbay ra na orot. Amang giinom lagi dito kay Sus, kuyawa mga inibanan pagid oh. away problema na penting Ipang- kay nakam kay kwarta. Palitan na to. Ano unsa? Pero sa idoon lang tamo kay barkada am tamo. Wow! Igiglakaw oy ni inom. Magaling kang kupal ka. Gaya na sa may kanera ni. Imaw na kay kamera palit. Aw mo may kwarta re. Oh nya na. Nya na ko kay lahim na ko ah. Panghatag ron ko na sinyo, lahim na kung imnon katumang mahalon gud. Sabi nang. Dili ka mo yung tanduay birthday mo yung tanduay. Ay, joke ra man to ko. Ang asawa ba ni abroad na Ay, bag-o naman ka? loyal Usap naman ka? loyal kay ko sung asawa ko. Hindi totoo yan. Ana, nanari kay asawa birthday. Saan mo totong uyab? Bakit ra ba to karong Valentine's card? Unsay Valentine's card? Valentine's di na. Taka-taka lang kasi mong gibati na. Matay. Naunsa naman na yung inistoryahan eh. Nang hubog na mo dito, daan. Mao deng inibana na ang tanduay. Pero Lonsyok. Na ako'y asawa, napo ko'y uyabay na unsa. Magaling kang Balan ka kupal na yung ka. namo nga. Berteng na gud eh. Matay berteng. Nanam de kay asawa? Dili nagkaangay mag-uyab-uyab boy. Kasuhan ba kag barangay clearance na? Take note. Sampag barangay certificate, di ko mahadlok. Bahala na to kung asawa dito, tuwa bitaw to sa layo. Punto kay baw. Aw, inoon di masag ko kabuot kay umuham nang gusto aw. Hala, padayon na. Ako, loyal may ko sa uyab tulo ka buok. Ano all man mga uyab. Eh, wala man ibig kay. Oh, puna na to na ron. Wow naman. Apay dagang kwartaw. Kuha niya. Dali anak inom dra kinot kay si maagi to si butay diri ron. Nah. Upay binaylor ra banan mong kwarta. Ingon kay sa asawa ning birthday. Inuwam ra din inyong kwartahan eh. Kawa ba'y klaro ninyo eh. Oh, hinuam ra ginunin namo kang butay noon. Di man pud mo ka. Juk-jukan no kibaw ni mo namo nga. Kuan kayo. Hilig kay pasiaw. Pero dali na yung pinumdra. Lahi biya to mong rason kang butay. Tinarong kay ito na mo pagpanghuam pero at amo rang giinom dire. Okay, ngadto na ta bisig maagi to dire ron. Sige gud. Lah. Lagi di sebutay. Okay, shout out time. Okay, shout out nato ning atong mga amigos. Ano pa shout out na ni si Pang Trial Card. Wani kakuan og taga diin ni siya. Og shout out kang Jurami Pipito. Shout out sa mga technician sa E-Block 2 Lahog IT Park. Butang man No? screenshot. Okay, next. Shout out sa dila ni Janjan Ikot nog ni Jeffrey Linihan. Especially sa Ikot family from Nakuiski. Shout out kay kong Genevieve Valentero. Salamat sa pagtanaw. Go. Kung sa ganahan dira magpa-shout out, comment lang sa mong bagong nga video para ma shout out mo na mo next video na mo. More videos mga amigos. Keep safe.
Salamat sa pagsuporta dira. God bless. Okay. Welcome to Oh, shout out ko sa among pamilya da sa Southern Liti, sa mga taga Cebu, o sa uban pang mga fans din ha, matanaw sa among channel. Palihog lang ko support sa kanunay. Atangi ang among uban pang mga videos nga mga katawanan. O kanilang kutob kay murag ngit-ngito na. Hapon na. Padayon lang mo sa pag-support mga amigos, og daghang salamat anilang kutob sa kanunay lang tutok din sa Amigos ni Bay.